Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag dyan sa inyo tanan. Happy Valentine's. Live ta karon Wednesday sa Doktor sa Kahanginan. Mao ni si Dr. Edward Kagape Jr. Ang atong number sa Doktor sa Kahanginan ay 0991-215-3123. Kung kinsa tong gusto mag-text or na mga pangutana or shoutout lang sa mga ano nila, sa mga girlfriend sila or si Mako Palayo, mga kabit kay Valentine's ba karon. Good morning kay Sir Ding Dukot, kay Engineer Ronel Mandresa natin sa booth, Station Manager Roy Johnson, mao ni si Dr. Edward Kagape sa Doktor sa Kahanginan. So, good morning dyan sa mga nagsubaybay dyan sa tuwa sa atong Facebook Live ug sa DXUM na 819, frequency 819. Nata diri sa radyo ang uban, nagapaminaw habang nagalaba or nagaluto or unsa ba ang ilang ginapabuhat karon mga alas 8. So natoy isa ka pasyente na ako ningon siya na di daw ko naga-live sa Wednesday. Ano ko na timingan siguro nimo ma'am na nako sa kuan nato sa Manila. Okay, imposible man every Wednesday naman ko ever since nag-start ko diri. Every Wednesday ko nag-live. Siguro katong siguro to kay pati holiday nagaadto mangyapon ko diri. So nalang siya ito'y panahon or na misheard lang niya. So shout out lang to kay ma'am na niya sa clinic gahapon, kay Lola Day. Kay wala daw siya ka paminaw sa kuha na nag-live. So di na lang ko ingno ng pangalan kasi syempre privacy man nasa doctor patient. Di na lang ko ingno ng mga pangalan. Okay, unless siguro kanang walay sakit magbisita sa akong clinic, mag-hi lang. So, ang atong topic karon kay Valentine's Day man. Excuse me. Lisod maging single kung naay sakit. So, ang kuan gyud ani sa Valentine's Day nato na special kay siyempre na magitao na dili kayo buenas na naa siya partner sa life. Labay na og kanang mga single unya tigulang na wala sila yung mga kauban. Nakoy istorya sa inyo na ma-applicable ni sa inyo kung dili mo siguro dili kay mo close sa imong mga relatives or wala pud sila yung mga batan-o na mga anak. Kay daghan kog pasyente na ingana na single sila unya nagkasakit. So lisod gyud kay siya kay kani siya na isa ka tawo diri ako makit-an perminti sa sa ako ang clinic dapit kay man na siya parking boy, parking basta kanang tigbantay sa parking ba. Kana siya napansin nako mga siguro pila na ka adlaw nag-start siya og yelo ang iyang lawas. Nagyelo na ba pati mata ang iyang panit, nagyelo na siya unya nagluya na siya. Maklaro nimo sa naong ba? So gitawag na ako sa akong clinic. Kung na sulod si sir sa akong clinic kay tanawon ta ka. So gitanaw na ko siya. Tapos gi-check up na ko siya tanan. Gipahigda na ko siya dito, gitanaw na ko yang tiyan. Ang tanaw na ko basig na siya tanaw na ko na siya hepatitis. Or na siya bara dito sa iyang tiyan na dili siya maalibyo for misin saon niya buhat unless butangan siya i-surgery siya or operahan siya ba. So akong gibuhat ni butangan akong letter. Naghimo kog letter para sa kuan sa iyaha para dalhon niya sa SPNC. So kato naghatag ko mga katong mga gihatag sa mga ahente na tambal na libre naman na siya. So kato siya gipadala na ako siya sa gipadagan ako siya sa sa SPMC. May buntag day Sir Juda Natividad or ma'am. Sir man siguro ni. May buntag dok, tama gyud dok. Disod gyud kayo makasakit na walay masampit. Disod gyud kayo. Juda Natividad. Morning sa imo. So watching from Takunan, Gogo. Good morning, Doc.
Choi Kagapi Jr. from Conrada, Tagalog, Dakyo. Good morning po sa imo, ma'am. Good morning sa inyo sa Facebook Live. Amot nga no, wala niya kung sister na ko ano, basig busy siguro ni, wala siya sa kuwang diri na side. Wala siya nag-text, wala call. Anyway, balik na sa itong storya. Ditagaan ako siya og itong kuan sa papel ba na gi-refer na ko siya sa SPMC. So, niadto na daw siya dito. Pag ato niya dito, pagkasunod adlaw, nibalik ko, ni tana ko sa iya, nakita na ko siya dito sa Daplin ba. Ni ko na, kuan, ako na, sir, ngano nalay ka diri, nagyato ka sa SPMC, di ba gitagaan man ta kag papel na madto ka dito? Ana sa kuan na, Dok, wala man ko nilagi dawat dito kay wala daw ko'y watcher. Ana siya na wala man ko'y asawa diri ug anak. Nako, imo day mga relatives, ko dili man ko taga diri ana siya. Ana ko na naghuna-una ako ba na unsa na lang kaya ni siya na mamatay na lang siya diri. Kay dili man siya dawaton sa public hospital. Kay wala siya watcher. So inga na ang reality na nakuha na ko na realize na ko na maski di public hospital pag wala kay watcher kay syempre wala man nay runner dito sa ila, walay tigbantay, walay tigkuha og tambal, dili siya dawaton. So unsa iyang buhaton kay wala man siya paingnan. Nagyelo na siya, na siguro dili na siya kaya ganahan mo kaon. Nagsakit na siya. Unsa na iyang padulungan? Wala na siya padulungan. So, lo and behold, nakita na ko siya dito sa lahing kanto. Dito siya mura nagtanga na lang siya, nagluya. So, niyan ako sa, kitsa kaya ang buta na tao diri na magdala sa iya dito para lang ibantayan siya ba. Lisod ba yun anong panahon? Alangan na ako magbantay sa iya dito. So, lisod yung kayo na ang iya, na siya lang isa, na naa siya'y ingat to nakahimtang moderitso na lang gid siya langit ato kung ingat to ginang istorya nato. So kung na may naminaw karon na medyo butan or grabe gid heart of gold gid siya na di ay isa ka watcher diri sa Ponciano or Bangoy area, watcher sa kotse ba na nanginlangan og hinabang. Nagyelo na siya. Nagluya, nasa sa kanto lang. Kay gitaganan ako to siya letter paadto dito sa SPMC. Digit sa dawaton kay wala daw siya watcher. So inga na ang kalisod sa iyang kahimtang. So good morning Doc kay Marivi Gadiane. Good morning. Good morning pod kay Charis. Good morning pod sa inyo sa mga viewers diya sa na medyo nagkilom-hilom lang sa Facebook Live. So niya daw ang nahitabo sa iya. So, imagine ninyo, kung single mo, niya tigulang mo, niya walay mo, bantay sa inyo. Kay, siyempre, ang paugmangkon, basta yaning mga panahon na, di ba, eskwela mo na sila. Napo ko yung mga pasyente na naglisod po sila, nagkauban sila, puro sila tigulang. Wala sila yung mga, mga anak siguro, mga apo. Dili sila di sila makaadto mismo sa ilang tambal, sa ilang pharmacy para mapalit og tambal, sila lang mismo kung nagka-problema sila sa ilang lawas. Mao nang anak iko na lisod jud kung single. Kung iyana na himduman ako ang akong auntie. Kato kong auntie kuan siya, bali single po to siya. Kay katong panahon sa kong papa manggod, ang ilang family, kuan sila kanang broken family sila ba? Since broken family sila, dagan kay to sila, 7 to sila kabo. Ang ilang pamilya, dili sila well provided. Kay gibiyaan man sila sa ilang father. Akong papa ba, gibiyaan sa akong lolo. So, pagbiya sa ila, walay gibilin sila. Ang ilang ultimo makita, remember nako 5 years old ko. Makita nako ang iyang mga igsuon. Mga unsa pa man to siguro, mga 20 plus. Ang ilang sudan hintawon kay toyo, asin.
niya kanon. Ingana gito sila ka pobre. Salamat sa star si Bob Karim KR Sob. Happy Valentine's po sa imo. Salamat sa imong star. Anya Happy Valentine's Day sa tanan. So akong kuan sa inyo, grabe sila ka pobre. So ang isa niya ka igsoon ni Daddy before naging successful na doktor si Daddy kay namay pagkaagi ng doktor maunsa man na siya kanang agi man lang sila pagkapobre. Agi man mig pagkapobre. Kasi wala may pasyente. Unsa man yung tag-isa lang pasyente sa isa ka adlaw makabuhi ba nag pamilya, di ba? So ingat to ang kuan kay hintang sa igsoon sa kong papa, nagabaligya siya kandila sa church, sa daplin sa church. So every time na ako makita to ko ang makakita ko candle girl, ma-remember gyud ako to ko auntie. So kato siya, walay tigbantay sa iya. So kung magkasakit siya, unsay ang ginabuhat? Siya mismo ang muadto sa clinic sa kong papa. Murag sakay siya jeep, na wala man siya pamiliti, igo lang siguro pamiliti. Tapos mangayo sa kong papa og tambal. Kay dili man uso tong unang cellphone, di ba? Wala may cellphone, wala po'y telephone na wala sila telephone kay kuan man to sila kanang pobre kayo. So, imagine ninyo, ingat to iyang kahimtang. Magkasakit siya, muadto pa siya dito sa clinic sa doktor, sa kung papa gani, so na to niya, para mangayog tambal. Kung walay tambal ay nahihatag, kung saan na yung paliton, wala pod. So, inganag yung kahimtang sa pobre, yung na single. So, mo nang makarelate ko sa mga ingana, labaw nag mga pasyente nako, mo nang ginapangita na ako paagi na makasabot sila na kung isahon ng laglakaw, i-direct din ako sila sa SPMC na may mga unsa dito, mga libre na tambal, di ba? Naman na sila yung mga malasakit center, di ba? Mga hatag na sila dito. So, kana sila gina-remind ako katulabaw na katong mga tagalagyo gani. Labaw nag mga oriental, kaning mga Bukidnon, mga ingana, Digos, basta mga ingana na pasyente. So, karon, good morning kay Tita Agna Valencia Lampli. Good morning, Tita. Kamusta na ka? Murag na naman siya ka sa Davao, no? Wala na ka dito sa, kalimot ko sa pangalan. So, good morning po kay Mera Amarile Gildore. Good morning. Morning po sa inyo. So, kato, ang kuwan sa kong sister, sa kong auntie, namatay siya o breast cancer kay ngano. Sayang una-una manggod, dili siya gusto maging mag-burden sa akong father. Kay, di ba, pobre man to sila. Dili siya ganahan na ingnon ng tanan problema, nakabalo man siya na problema po akong papa kay wala po punto siya yung mga pasyente itong una. Mao nang gitago niya ang bukol sa iyang tutoy. Hantod sa nahimo siyang cancer. So namatay yung taon siya dito sa balay nila. Mo to kong na-remember na ang kahintang niya grabe gid ka tungod gyapon sa kanang kabit-kabit gani ang ang mo nang usahay maana gid ko na kung pwede lang na kung nay mga anak dili ka mag binaldito ba kay ang effect ana sa family like gid siya. Kita gyud nako na imagine na ang sudan nila is asin lang o kanon or toyo o kanon. Amot sa inyo kung nakakuan mo ana, nakaka-try mo ana. Basta ang gawas gyud ana is ang nutrition ninyo ana kung sa medical side pa wala may protein. So grabe mo ka dali masakiton mo ana. Labaw nagmasamad mo, dili kayo maayo ang samad ninyo ana. Kung kana lain yung kaunon. Okay, so atong ang isa pa kay igsoon sa kong papa, since grabe man ka tragic ang story gud sa family sa kong papa. Ang isa ka igsoon niya kay gwapa man to siya, miss man to siya sa isa ka school, miss ba kanang
contestant gud beauty pageant. So diri na kami sa Davao Doc dati Pulumulok. Happy Valentine's. Tama day tita. Sa Pulumulok day mo gikan. Tama, Pulumulok, Davao na day mo karon. Maayo kay na mo sa Davao kay at least duol lang mo sa pamilya ba ni Alma ug ni Rajiv. Si Rajiv ang iyang kani si Tita Agna Lampli, iyahan ng sa tawag na in-law na siya. So balik ta sa akong storya. Kung kailan mo kay Rajiv ako na igsoon. So balik ta dito sa storya, ang katong isa nako ka auntie, igsoon sa kong papa, candle girl to siya sa church. Katong isa na sa na niya, katong yang igsoon niya or igsoon sa kong father, kwento siya nurse to siya pero wala siya na na nakatrabaho kay ngano na koy sa inyo kay nabuntis man. Ang nakabuntis ay kay naay asawa, so nakabit siya ba. Kato siya kuya po to yang kaintang kay siyempre imbis na nurse na siya, wala na inon siya katrabaho kay nabuntis man. So pagkabuntis niya, wala po yung mag-support sa iya. Kay wala man siya di ba? Wala siya mother and father. Ang lolo nako nasa Kabit. Ang lola nako nasa Church Perminti. Kay siguro yang way gani na siya na siya. Yang way na mawalang yang kasakit sa yang love life ba. Naibutang niya sa God. Ang problem lang kay na siya yung mga anak 7 ka buok. Wala po siya ba unsa man yang pang na wala may trabaho po to kong lola. So wala siya ikakwan ba. Good morning Doc, watching from Tagum City, Aurora Pascual. Good morning po sa imo Ma'am Aurora. So walay kabugat ako ang lolo ug lola. So imagine na kato ako ang auntie na nabuntis kay nahimo man siyang kabit. Di lang na ako itago karon kay siyempre wala naman to sila. Kato siya walay mag-support sa iya. So ang unsa man kauno niya? Ang naga-support day sa iya katong auntie nako sa sa US. Nahitabo na katong auntie nako medyo brave to siya ba. Maski na walay support akong lolo katong niadto sa US, mura gani siya kanang nagsapalaran lang gani na medyo bahala na walay support basta niadto lag US para unsa bang yung mga work dito. Di ako mo kay naga-watching man ako auntie dire basig masuko. So good morning auntie. Kato siya nanging kamot siya. So ang gibuhat niya naghatag siya kwarta sa akong mga nabilin diri na uncles and aunties. 7 man to sila kabuok. So dili po na siya enough. Siyempre naman siya lisod man ang kinabuhi sa US, di ba? So ingat tong nahitabo sa akong katong auntie na nabuntis. So usab na nako nalibog na siguro mo. Ang auntie nako na katong candle girl na auntie, namatay to siya og breast cancer na wala niya gisaba kay daddy. Stage 4 na siya. Doktor na kung papa ha. So ingan unsa na lang kaya tong uban na walay support, wala sila kanang iyang husband or boyfriend or wala siya kauban sa balay. Di gyud na sila mga doktor, di ba? Kay siyempre wala po sila kabayad. So kato akong auntie na to namatay siya sa balay. Kay stage 4 naman siya, di naman na siya pag stage 4 na gani, di na siya matambalan. So katong auntie na ko na isa, katong nurse na wala nakatrabaho kay nabuntis, na walay father ang iyang baby. Wala po siya, siyempre wala ang gamay lang kayo ang iyang sustenance sa iyang balay. So siyempre kulang po to yang yung vitamins or yung pagkaon sa balay sa iyang baby. So ang ginabuhat
ginasupport lang sa akong auntie, sa akong father, gamay lang po ang ginahatag. So naapod siya, siyempre mo yun nato na when it rains it pours. Since buntis siya, di ba, nabuntis siya, kabit siya. Pagkabuntis niya, nagpa-check up siya sa doktor. Giingnan siya na naa siya'y 6 months to live. Kay ngano 6 months to live. Naa siya'y aneurysm sa brain, sa ulo. Mao day nagasakit ang iyang ulo. Kay naa siya'y murag time bomb dito. Naa siya'y malformation sa iyahang ugat dito ba, sa ulo. So imagine, nana kay problema kay nana kay baby. Unya ang imong ulo pag yun na time bomb dito, aneurysm ang tawag ato. So motong nahitabo sa iya. So since na grabe man to ka garapalan to ko ang lolo, scammer lagi. Gibaligya niya tong balay nila. Gibaligya niya ha. Nanapa dito sa sulod ang katong mga anak. Mga anak sa akong mga uncles ug auntie ba. Wala sila kabalo. Nagibaligya na day sa ilang papa na nanggabit katong balay nila. So gibaligya siya. Pagkabaligya ato, asa na mamuyo to sila tanan? Imagine. Wala sila imampuyan. So, niadto sila sa balay sa kong father. Niadto sila sa among balay. Na at that time, dili man kayo kuan pa si daddy ato, dili pa siya stable ba. Kay siyempre, ang pagka-doktor niya, medyo dili pa kay siya atong time na to, dili pa siya nga ka kusog. So dito mi sa balay, nangguot mi dito. One time, niya na to kong auntie na nagsakit ang iyang ulo. Pagkasakit sa iyang ulo, dito siya namatay. Nibuto ang iyang aneurysm sa iyang ulo dito sa iyang kwarto. So, naibalansa sa kong papa pagkahapon na. Paghapon na, nanuktok kong papa kay murag na siya duda ba? Ano di namin nagagawa sa room? Pag-abri niya dito, akong auntie, namatay dito sa room. So, nga naka-tragic ang life sa kuwang father. So, imagine, mo nang makarelate akong father sa mga pasyente kay naitabo na sa iyang family. Na nangabit ang iyang father, iyang mother wala sa balay kay siyempre broken hearted, giadto sa Ginoo tanan ang iyang problema. Nakalimot siya na naaday siya 7 kabuk anak. Ang katong uban na 7 kabuk anak, naabot sila'y katong mga lalaki, mga drug addict. Siyempre, ikaw ba naman kaunon nimo toyo o asin. Ang sudan, kanya kanon, may ganing makapalit pag kanon. Mao nang akong father maka-relate siya sa ingana na storya. Mao nang siya ba, kanang practical kay siya ba? Kay kung mayon natog na iyan yang sakit, kana lang pud ang iyang na tambalan niya na kabalo siya na dili paliton tanan ang mga tambal na at least dili siya ba? Dili siya tagaan og ganang mga unnecessary na tambal. So mo to siyang storya tong mga uncles ug auntie nako. Mo nang lisod yung kayo ang kahimtang sa single sa Valentine's o sa kinabuhi. So, kung yan ang storya, mo gid akong sa inyo, kung pwede lang, kaya unsa ninyo ang inyong family ba? Utay, so na lang mo, wala single ka, ayaw ninyo ang inyong relationship sa family. Kay pagkapanahon gid ninyo na maabot ang katuganing panahon na maglisod na mo o kay nagkasakit na mo, utay, nag-away mo tungod sa kwarta, di mapulihan mo ng kwarta. Ang kinabuhi, dili man. So, salamat sa pag-share, Doc, from Rachel Manaog. Thank you po, ma'am, sa paminaw sa kuwang maalala mo kaya na version aning Valentine's Day.
So gusto lang ako i-share sa inyo kay ang nakita na ko na ko experience nga na po. Nakita na ko siya ba. So kabalo gid sad ko sa kahimtang sa mga single sa ingani na panahon kay katong halos tanan sa kong mga uncles ug aunties single to sila. Kaya wala man sila kwarta kaysa mang ganahan og magkuan og walay kwarta, di ba? Practical na wala mga tao bisig itong una pa. Isa ba ganahan magpakasal sa mga way kwarta be? Way sapi. So, good morning po kay Shad Rocky Saban. Good morning, Doc. O sa mga listeners ni mo, Doc. Good morning sa tanan. Good morning po. Shad Rocky Saban. So, sa karon ang kuha nato is topic nato kung isa man tong naminaw, lisod ang ang Valentine's or ang single ka na magkasakit. Okay, so sa karon break lang sa ta Sir Ronil for this messages. Thank you sa tanan. May muntag sa inyo tanan, balik ta karon sa Doktor sa Kanginan. Live ta karon Wednesday. Ang topic na ko ganina kay lisod ang kahimtang kung single ka unya magkasakit. Valentine's special na nato. Istorya na ko ang kahimtang sa ko ang kung uncle ug auntie igsoon sa kong mga sa kong papa. Kay broken family man to sila unya single sila tanan. Tapos napugigingon na ni Siri tungod sa tong watcher diri sa atong UM Multitest dapit. May watcher sa kotse diri ba naglisod siya. Kay wala siya giadto na ko sa SPMC gitagaan ako siya og papel para referral ba. Pero di gyapon siya dawaton kay wala siya watcher, walay runner ba. So mo tong kuan karon nagasakit na siya karon nagayelo na siya. Maski unsa na to kailangan man to siya either operation or antiretroviral kung hepatitis man to siya or supportive medication dapat siya i-dextrose unsa man nato na di pati ang SPMC di man mo dawat sa iya kay wala man siya watcher. So magunsa na lang sa diya nakita na ko siya recently gahapon nagluya naman to. Karon wala na ko siya nakitaan karon asa na to siya diya. Wala na to siya. Ambot lang isa man tong maluoy diya sa iya. Atuwa lang siya diri sa Bangoy Street, naglibot-libot na siya diri. Nagkuha na siya, wala siya watcher man gud, mo nang dili siya kaadto dito sa SPMC. Walay mo bantay sa iya ba. So doktor sa Kanginan na number is 0991 215-3123. Usabon lang nako ang gitsa tong naga-text. Thank you. Ang number diri kay 0991 215-3123. So, ang clinic nako is Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon. So, half day na siya. Except lang sa Wednesday na 9 to 12. Kay naman mata diri sa sa radyo. Online ta. Excuse me. So, ang kuha nato, ang number sa secretary para dili ka mapahiya, mato ka dito, is 0995 221 8007. Mag-text mo daan kung mato mo kay usahay man gud wala ko makopera ko, surgeon ko. So makopera ko sa hospital, wala ko diya sa clinic. So sabon na ako ang number sa akong secretary kay 0995 221 8007. Good morning tanan diya sa naga shout out. Diri po sa itong mga text messages. Gikan kay 5994, unsay tambal sa taas cholesterol doc, lalaki tagong 55. Ang tambal sa cholesterol is kung taas kayo mong LDL o kung cholesterol nimo, low pyranol plus or febuxostat. Kailangan nimo reseta kay lahi na siya effect sa imo kung masobra na nimo na kay arrhythmia na puy uban mag seizure sa ulo sa tawag gani kanang patol. So dili mo patak inuman na ato doktor unya naay uban doktor na himo na siya og maintenance hantod sa hantod. Pero ako 6 months lang ko i-repeat lang nako ang cholesterol unya undangon ako kay dili man siya na sila ginayon na
protective siya sa kasing-kasing. Pero ang problem ang good sa ingana na storya kay labaw na ning febuxostat napod siya warning na makaano siya kasing-kasing, makadaot siya kasing-kasing unsa bag yung tinuod. So mo na siya ang western medicine. Kung unsa siya karon dili siya pagkaugma. So unsa na lang kaya tong mga dili western medicine? Dili siya karon og dili pud siya ugma. So salamat sa star usab kay Karim A.K. Arsob. Salamat sa imong star. Happy Valentine's Day sa tanan. Gikuha na ako na siya ganina. So nibalik na ko ang igsoon, nakamata na siguro, nakatulog. Salamat kay Lady. Siya na nag-heart sa inyo sa Facebook Live. So nadere kay 0889 ang last number. Good morning Doc, maminaw mi sa imo. Pasyente mi sa imong papa, Elisa Bentulan, Santa Cruz. Good morning sa imo ma'am. Salamat po sa inyong pagsubaybay maski na ang anak na lang nabilin. Ang papa niya to na sa heaven kung kinsa man tong wala na kay balo. Akong father katong November 7. Niya to na sa heaven. Ang iyang sakit kay complication of Crohn's disease. Kay hal antud karon manggod dagan pagyapon mo ato sa clinic. Wala dok, wala lubi kabalo na ni panaw na day si Dr. Gagape. For the exact reason na si daddy mismo niingon na dili gid siya ganahan magpakita sa iyang pasyente na luya na siya. Niabot mo ko siya pagka bedridden. Okay, so dili gid siya ganahan na weak ang iyang tanaw sa iyang mga pasyente saya. Pero wala sa kabalo na love day kaysa sa mga pasyente niya. So may bala na niya dito na sa heaven. Kay bawian naman siya sa iyang gibuhat na maayo sa mga tao. So 0165 Happy Valentine's to you. To your wife too. More blessing, good health, more power on your nice program. From Ate Arlene, OFW retired nurse. Happy Valentine's Ma'am Arlene. Ma'am Ate Arlene. Thank you po sa pag-greet sa kong wife. Doctor, psychiatrist po to siya. Na-busy po siya karon sa IPBM, sa Institute of Psychiatric Behavioral Medicine. Diyan na dapit sa may Quezano Mall. Ang iyang specialty kay child psychiatry. Nag-specialize siya og child psychiatry. So, unta sa future, pag nahuman na siya dito sa SBMC or sa IPBM, mag-guest na sa nato siya sa atong daplin diri. Mustorya na puntag mga child psychiatry kay kabalo ko lisod na sila pangitaon mga 6 months nang kanana mga appointment ana nila unya grabe ka puno. So nayuban na 1 year. So kung pag human na niya basig malibre na sa mong kato mga child psychiatry. So nga na ang among program dire. Kung tabangan kaya na mo tabangan unsa matabang na mo sa inyo mo nang ginabuhat na mo diri kay wala man pud mi bayad diri actually sa DXUM ha. Wala mi bayad diri, wala pud mi sponsor. Naalay mo sponsor sa mo ha kanang sponsor og kanang tubig diya sa mangokog tubig diya sa ano nila dispenser. Okay, so just me. Nadiri 0898 nakoy pigsa ni tubo sa kong dughan dapit murag napaakan og alamigas. Ipisa nako ni dako ngulngul tama lang bag butangan og betadine. Okay, so number 1 0898 ayaw gina siya ibuto sa imong kamot. Ayaw pisaa. Kay the more na nimo ipisa, the more na masulod dito sa imong lawas ang infection sa pigsa. Kay kanimo kung pigsa, mo na siyang yellow kay katong red na part, mo na siya ang defense system sa lawas. Atong blood na white blood cells. Karon gipalibutan niya ang katong kagaw mo nang nasa tunga ang yellow. Katong yellow na to siya, mga kagaw to siya. So kung pigawon to nimo, musulod to balik dito ang kagaw. Mao na ang usahay mosamot. Karon gipiga naman nimo,
unya nagngulngol na, tama lang ba butangan og betadine? Usahay man gud na tao na magbutang og betadine sa panit, allergic sila, malata ang samot. Tapos ang kuan ato, edi masamot og kalata ang imong kuan, imong piksa, mo nang kailangan siya na i-antibiotic nimo na oral. Moadto mo sa nearest doctor ninyo or sa health center, mangayo mo og oral antibiotic kay para dili siya magsamot. Kay kung magsamot siya, kailangan gid ninyo surgeon ana. Abrihan siya, gawas ang tanan nana, plus tagaan ta mo og tambal. Kay na ako'y naoperahan na ingana, since na ato siya diabetic, kamot niya, napuno og nana, isaka hanto diri sa braso, diri sa taas. So ingana nakadelikado na. Pwede ka mamatay ana. Labaw na katong mga diabetic or katong mga tigulangon na gani na low ang immune system. So ayaw gid pigaa, ayaw gid kung naay piksa pasagdi lang. Mubuto siya kiya maayo. Kung dili ayaw pigaa. Okay? So gikan diri kay 3325, matanggal ba ang cholesterol pag mag-exercise na lang kaysa mag-inom og tambal? Actually, kung gamay lang ang saka sa cholesterol or sa LDL, sa bad cholesterol ang ginaingon, kaya na siya og diet modification. Unsa nang tawag ng diet modification and exercise? Ang diet modification is gamayon lang nimo ang imuang fat content or katong mantikaon sa imuang intake sa imuang diet. Kato siya, gamayon lang nimo to siya for about mga 6 months to 1 year. Dako na kay improvement ana sa lower sa imong cholesterol. Ang the only thing na ginatambalan gyud namo is kato ganing exceed gani ang iyang pagkataas sa iyang cholesterol na to the fact na makaano na gyud siya ba, maka-cause na siya bara sa imong kasing-kasing sa imong mga ugat-ugat dito. So mo nang cause sa usahay sa mga stroke o sa mga heart attack. Kaya ang stroke pod naman ay ugat diri sa may atong utok, naman na siya ugat padto sa atong utok kay gikan man na sa kasing-kasing ang blood supply ana. Labayon tong isa ka cholesterol na plaque ng gingon diretso sa ulo mo nang stroke. Okay? So heart attack ug stroke lahi. Gikan diri sa kay 8044, kano sa dapat magpa-stool exam pag nagkakalibanga? Kailan ba dayon magpa-stool exam or pwede ra mag-inom og loperamide? Magpa-stool exam mo kung more than 3 days na imong kalibanga plus na ang imong intake sa imong tubig kulang. May bala na nimo kay dry na kay imong skin, luya na kay ka. Usahay magka hilanat. Naamagoy panahon na kanang kalibanga lang is mula lang siya 2 days pero gamay lang ba? Makaya pa sa lawas pero kanang labaw na kanang kalibangan na ay dugo or kanang rice water stools mura siya kanang grabe na siya kabasa. Unya, grabe na po siya ka puti. Nga na ang gawas ana. Pasul exam na mo kay na siya. Either kuha na siya katong amoeba, ang problem na to, amoeba or typhoid. Okay, so mo na siya ang atong batayan. Mo nang magpa stool exam na mo kung ang kalibangan ninyo number 1 grabe na kadaghan, sobra-sobra na dili ninyo mabawi sa inyong Orisol or ORS. Dili ninyo mabawi sa kung unsa ninyo kadaghan ang gihugaw ninyo, dapat mo tupod ang kadaghanon na imno ninyo na ORS. Tubig na siya nagibutangan og Orisol. ORS ang tawag na mo ana. Kato siya ang bawiyon nimo kung putahe lang gasuka pug ka. Absentabi lang sa mga kaon karon na kay katang nagapaminaw nagkakaon. Kay medical mo gutan na field, ala na mag-i-sensor na ko ni tanan, wala mo nibalan. So kato siya dagan na mo sa ospital. Labaw kaning mga bata o kaning mga tigulang.
Kaning bata og tigulang, one day lang, dili na ninyo kamo-kamo lang, di na kailangan diretso na mo dito sa ospital kay lahi man na sila. Pag gamay lang ang ilang tubig na mawala sa ilang lawas, equivalent na naa sa dako kayo sa katong mga healthy individuals. Okay? Kanang low immune system bata or mga tigulang. Kalibanga ganig one day, unya daghan kayo, di siya kamukaon, di na siya kakaon, di dagan na ninyo sa ospital. Ayun na mo kakuan kay unless prepared na mo na mawala to sila, simba ko palayo. Mangatok lang ta sa kahoy. Kay nituo man po na. Dagan ninyo sa ospital na. Okay? So, nadiri gikan kay 7732. Unsaon pagkabalo kung ang lipong tungod sa matara? Usually, ang lipong tungod sa matara, kung paghigda ninyo, mawala ang lipong pag magpikit mo sa mata or pila ka minutes. Mawala siya. Labaw na pagtingdog nimo, musamot ang lipong pag mulakaw mo. Tapos usahay ana ang pinaka-specific yun ana, sakit diri sa ato ang likod sa atong ulo. Tungod na sa occipital area, ginayon ana niya, mao na siya isa ka cause ana sa mata. Isa lang, dili na siya tanan. Pag naaboy uban ani diri sa likod, pwede man gud na naatay problem dito sa sulod sa utok. So dili ta magpataka lang na asa mata lang ni siya or bago lang kong glasses. Di na ako magpa-check up. Pag ang sakit diri sa ulo is grade, kung tay 1 to 10 man na siya, 1 to 10. 1 ang pinakahinay na sakit sa ulo, 10 ang pinakakusog. Pag more than gani 6 to 10 ang sakit sa ulo, unya magsigi na siya. Dagan na mo sa hospital or sa doktor. Kay dili na siya sakit sa mata. Dili na siya problema sa mata. Ang dako kayong kuan ana labaw nag 6 to 10 ang sakit sa ulo, unya ibangga na sa pasyente or sa patient ay ang ulo sa wall sa kasakit or gusto niya kumot-kumoto na. Dako kay posibilidad na kuan na siya either migraine tungod sa metabolic problem or na problem sa atong lawas or pwede po na siya na ay problem sa ugat, sa sulod, aneurysm ang ginaingon. Muna tong problem sa kong auntie na namatay. Kaya niya na siya sa kuha, bago siya namatay, nakita pa man may mga hours. Sasakita sa kong ulo maligo sa ko, kainit niya akong paminaw. Paggawas niya sa nisulod sa kwarto, wala na siya sa kagawas. Namatay na siya dito sa room. Okay, so, FB Live from Del Castillo Salud. Hala, si Rusty man siguro na dok imong na-mention. Naman siya anak o kasawa sa tibong ko. Kaila day ka ni ma'am. Salud. Ako ang kuha na sa inyo ma'am is kuha na siya diri kay nana na siya diri sa Daplane sa dalan. Kung nana siya asawag anak sa tibong ko ingna na kung padayon pa siya ani na nagyelo na yung lawas o iyang mata, dili na siya mag-survive og 1 week. Way kaunay. Luya na kayo. Sa SPMC dok, di na naghapon. Moto akong gitawag na mo to. Moto siya. So, nadala na day. So, maayo kay nadala na. Kay nagluya na naman dito siya. Unta, mag-survive to siya. Kay dugay na ako to sa abrag. One day lang na ako to sa nakita na yellow niya. Gitagaan ako siya glitter. Wa man siya karon nakuha na dahil Sir Ronel, no? Mayo. So, Ma'am Roselita, Giltendes adtuon. Good morning, Dok. Unsay tambal sa kong kamot? Dili makadaog isa ka baso tubig, Dok. So, pagingana ganin siya, Ma'am, kung wala kay kalibanga, dapat mo ato kag doktor kay signs of stroke na siya. Simba ko palayo. Dapat ikuha na nimo, patanaw sa doktor. Labaw nagdili nakakadaog sa imong kamot. Kaning gravity lang, di nakakadaog. Na siya signs of kuha na. Dako kayong posibilidad na kung dili man metabolic problem or dili siya babaay mong potassium sa lawas, sodium potassium kay siguro kalibanga or wala. Nalay problem sa kidneys, nalay problem sa
kalibanga or sa metabolism or na problem sa liver, stroke na siya. Okay? Dapat mato ka sa doktor kay patanon nimo ngano dili na kadaog og isa ka baso ng tubig. Gikan diri kay Justin. Doc, pwede ko mangutana akong partner doc gasakit yang ulo sa wala na bahin sa left side. Tapos nagasuka siya pero iyang ginasuka laway ra. Mangutana ta kung unsay possible na sakit niya. Kung left side lang iyang sakit sa ulo, migraine headache na siya. Usually ang problema na migraine headache kung wala siya lesion diri, kung wala siya wala siya bukol simba ko palayo sa iyang brain dapit. Kato siya kung mawala itisingi o kanang ato sa kanang hilom na lugar ngit-ngit walay saba ba? Way saba ngit-ngit unya bugnaw. Pag pikit na niyang mata for pila ka minutes, kung wala gani ang iyang sakit sa ulo ug lipong, migraine na siya. Kung wala, pwede na siya na problema sa either sa brain, simba ko palayo, worst case scenario na dili na, wa ko na mauna siya, or kasi problema sa dalunggan, na infection iyang dalunggan. So, dapat patanaw na siya dito sa either ENT or sa mga other doctors. Pwede po ang family na magtanaw or general na IM. Gikan kay Aurora Pascual, good morning Doc. Unsay tambal sa taas ang uric? Ang tambal ana is allopurinol or febuxostat. Pero gingon ako ganina sa inyo, dili mo patakag inom ana kay basig magka-seizure mo or naamoy problem sa kasing-kasing at akiyon unya mo kung mamali mo inom ana. Okay? So as usual, dili gyud ko mo ingon kung sa tong dosage kay namo koy pharmacy na mag-dispense na walay reseta basig magka problema na inon mo sa kidneys kung kamo lang mag-inom ana. Okay, so good morning Doc sa tanan listeners nimo Doc from Shad Rocky Saban. Naingon ako ni ganina. Kay Rachel Manaog, salamat sa pag-share. Naingon po ako ganina. Mera Almire Gildore, good morning Doc, good morning pod. Kay Juda Natividad, naingon na ni tanan ding, naingon na ni sila ganina. So kay Justin, good morning Doc, shout out lang sa akong lolo, Tony Villacorte, tigpaminaw sa imo, papa sukad pa sa una. Good morning pod sa imo Justin, o kay lolo Tony Villacorte. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Hantod karon naminaw gyapon mo sa akong storya na way kahumanan. Nadiri kay Ana Maria Lantayona, good morning. Candy Kabanban, kay Sir Pete, Nong Pete Garcia, happy Valentine's Day Nong Pete. Musta? Kay Nang Lily Gonzales, good morning Doc, happy Valentine's Day po sa inyo. Kay Sir Mike Cañedo, good morning Doc, happy Valentine's Day, watching here from Bunawan, Davao City. Shout out diyan sa mga tao na taga-paminaw sa Bunawan. Medyo dagan-dagan yun mo naga-celebrate og happy Valentine's, no? Maayo na para mudaghan ang kwarta sa ato ang mga tindahan. Labaw na mga flower shop. So, storyang kapitalismo ba kanang siyempre namang ko'y pagka kay UP mangyapon ko. Makabayan daw kunuhay. Again sa capitalism. Pero sige lang tuog na. Kana sila sige rally. Unya maluya day kung di nagag flowers na kapitalismo mong gyapon ng Valentine's. Katawanan, di ba? Ironic. Nadri kay 7013. Good morning, Doc. Taga Davao del Surco na ako'y sakit prostate, edad 65. Ako gi-maintain ang akong tambal na tamsulosin o finasteride. Tama ba akong gihimo, Doc? Salamat. 7013, good morning. Kani man kong mga prostate na na sakit, kailangan mo na siya i-recheck up every 6 months kay tanaw na siya kung ang imong PSA o katong prostate specific antigen
ikuan siya, tanong siya kung nagasaka ba siya or nagababa. Okay, so kato siya, dito siya ingnon kung tama tong tambal nag-iinom nimo kay kung sobrahan to nimo, pwede man gud na makalipong na siya kanang tamsulosin o finasteride. Ingala ka pag inom nimo ana na medyo lipongon ka no. Kay mo na yung side effect. Okay? So, sir, dapat pag after 6 months, check up na sad ka sa imong naghatag sa imo ana. Kay tanaw na pud kapaon na pud to imong prostate diri gikan sa lubot. Tapos tanaw na pud to imong blood test na PSA. Kay dili man siya angay na imo maintenance for the whole year kung dili siya kung naggamay na yung prostate, undangon na siya. Di man na siya kanang ano gyud imo ni mo kwan maintenance. Good morning, Doc. Happy Valentine's Day kay Angelo Perante. So, good morning sa inyo tanan diri sa Facebook Live. Salamat tanan sa atong naminaw diri sa atong programa sa radyo sa Facebook Live. Pahumanay na punta sa atong programa. Salamat kayo. Mag-live na sad ko next Wednesday. Ayaw kakuan katong mga nag-text na wala na ako natubag. Pero natubag masino ko ni tanan. Pero salamat kayo sa inyong tanan. Mao ni si Dr. Kagape sa Doktor sa Kahanginan.